imo kay nakaila na kaniya ug imo siyang gihigugma. Nanaad ka nga imo unahon sa imong kinabuhi ang pagbuhat sa iyang kabubudon ug nga padayon nimo siyang higugmaon sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag, hunahuna ug usog. Sukat niadtong panahona, mas milalumpa ang imong gugma kang Jehova. Usaon sa may imong itubag, kung naay mangutanan nimo, gimahal ba gyud nimo si Jehova? Siguradong dili ka magduha-duha nga moingon, gimahal nako siya, labaw pa kang bisan kinsa. Hulagway para sa parapuno. Hulaj, sister nga naghinumdum sa panahon nga nagpahinungod siya kang Jehova ug nagpabautismo. Una, siya naglingkod sa gawas ug nagampok. Ikaduha, gibautismuhan siya sa suba. Caption: nahinumdum ba ka sa imong gibati nga gugma para kang Jehova dihang nanaad ka nga moalagad niya ug nagpabautismo? Para po 2 ug 3, pangutana. Unsay gusto ni Jehova nga atong tuuhan ug unsay atong hisgutan niining artikuluha? Pero kumusta kung naay mangutanan nimo? Sigurado ba gyud ka nga gimahal ka ni Jehova? Unsay imong itubag? Magduha-duha ba ka kay naghunahuna ka nga dili ka angay higumaon ni Jehova? Ang usa ka sister nga wala magdako sa may humaong pamilya mingon, sigurado ko nga gimahal nako si Jehova. Ang problema ay magduha-duha ko pirmi kung gimahal ba gyud ko niya. Pero unsa man gyud gibati ni Jehova para nimo? Gusto ni Jehova nga motuo ka nga gimahal ka niya. Ang Jeremias 31:3 nagingon, gikan sa layo, si Jehova nagpakita kanako ug miingon, ang akong gugma kanimo oy hangtod sa hangtod. Tungod sa akong maunumong gugma, ikaw akong ikabig ganhi kanako. Ang tinuod, si Jehova mismo ang nagkabig nimo. Ug dihang nanaad ka nga moalagad niya og nagbabautismo, nadawat nimo ang usa ka espesyal kaayo nga regalo, ang iyang maunumong gugma. Gimahal ka niya pag-ayo, ug dili gyud kaniya biyaan. Tungod sa iyang maunumong gugma, iyang giisip ang iyang matinumanong mga lagad, apil ka, ingong iyang pinilihod nga katigayunan. Malakias 3:17 ug footnote. Gusto ni Jehova nga makumbinser ka nga gimahal ka niya. Sa mga kumbinsido kaayo si Apostol Pablo nga gimahal siya ni Jehova. Gani si Pablo misulat, kumbinsido ko nga ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga gobyerno o mga butangan niya karon o mga butangan moabot o mga gahom o gihabugon o giladmon o bisan unsang ubang linalang dili makabulag nato gikan sa gugma sa Dios. Roma 8:38 ug 39. Niining artikulo atong hisgutan kung nganong kinahanglan ta motuo nga gimahal ta ni Jehova ug kung unsay atong himuon aron makumbinser ta niana. Kung nganong kinahanglan ta motuo nga gimahal ta ni Jehova. Para po 4 pangutana. Sa unsang paagi masuklan nato ang usa sa mga litag ni Satanas? Kung mutuo ta nga gimahal ta ni Jehova, masuklan nato ang usa sa mga litag ni Satanas. Episo 6:11. Si Satanas naningkamot pag-ayo kutob sa iyang mahimo nga pahunungon ta sa pag-alagad kang Jehova. Ang usa sa mga paagi nga iyan ang ginahimo mao nga patuuhon ta niya nga wala ta higugmaan ni Jehova. Hinumdumi niya si Satanas nag-obserbar nato. Sama siyag leyon nga naghulat og saktong panahon sa pagtukob sa iyang biktima. Sagad atakihon ta niya panahon nga luya ta. Pananglitan, kung nag-uol ta tungod sa atong dili maayong mga kaagi, sa atong presenteng mga problema ug sa atong mga gikabalak-an bahin sa umaabot. Pahimuslan niya ang panahon nga luya ta aron pahunungon ta sa pag-alagad. Pero kung padayon natong paligunon ang atong pagsalig nga gimahal ta ni Jehova, mas makabarog ta batok ang Satanas ug sa iyang malimbungong mga litag. Unang Pedro 5:8 ug 9. Para po 5 pangutana. Nganong importante nga bation nato nga gimahal ug ipabilhan ta pag-ayo ni Jehova? Kung mutuo ta nga gimahal ta ni Jehova, mas masuod ta niya. Nganong makaingon ta ana? Kay dihang gilalang ta ni Jehova, gibutang niya sa atong kasing-kasing ang tinguha nga mahigugma ug higugmaon sa uban. Kung naay magpakita nato gugma, mapalihog pud ta sa pagpakita nila gugma. Mao kung bation nato nga gimahal ug ipabilhan ta ni Jehova, mapalihog ta nga higugmaon siya. Ug kung mas mulalong mga tong gugma kang Jehova, mas mulalong pud ang iyang gugma para nato.
Ang Biblia nag-ingon, duol sa Dios ug siya moduol kaninyo. Santiago 4:8. Pero unsay atong buhaton aron mas makumpinsirta nga gimahal ta ni Jehova? Kung unsay makatabang nato aron motuo ta nga gimahal ta ni Jehova. Para po sa pangutana, kung dili ta sigurado nga gimahal ta ni Jehova, unsay pwede natong iampo? Magma-espesipiko ug ayaw hunong sa pagampo. Pwede nimong balik-balikon ug hangyo si Jehova kada adlaw nga tabangan ka nga lantawon ang imong kaugalingon sama sa iyang panglantaw kanimo. Usahay, man tingali ka sa imong kasing-kasing, maong lisod para nimo nga motuo nga gimahal ka ni Jehova. Pero hinumdumi nga si Jehova mas labaw kaysa imong kasing-kasing. Mas nakaila siya nimo kaysa imong pagkaila sa imong kaugalingon. Naa siya'y nakita nimo nga wala tingali nimo makita. Maong ayaw pagduha-duha nga imupo kaniya ang tanan nimong gibati. Ug hangyua siya nga tabangan ka nga motuo maghigugma kaniya. Salmo 62:8. Dayon, liho puyon sa imong mga pag-ampo, pinaagi sa pagpadapat sa musunod ng mga sugyot. Para po City o Gutso pangutana, sa unsang paagi gipakita sa mga salmo nga gimahal gyud ka ni Jehova? Salib sa giingon ni Jehova. Ang mga magsusulat sa Biblia, gigiyahan sa pagsulat bahin kang Jehova aron mailhan nimo kung unsa gyud siya kasiha sa Dios. Konsideraha ang makapatandog ang mga pulong ni Salmistang David bahin kang Jehova. Siya mingon, si Jehova duol ni adtong mga dugmo ug kasing-kasing. Iyang luwason adtong mga naluya ang buot. Salmo 34:18. Dihang mag-uol ka pag-ayo, ubati tingali kang naginusara. Pero si Jehova nagsaad na dihang dugbog ang imong kasing-kasing, duol siya nimo, kay naibalo siya nga nianang panahona mas gikinahanglan nimo ang iyang tabang. Sa laing salmo, si David misulat, "Iguma ang akong mga luha sa imong panit nga sudanan." Salmo 56:8. Nakita ni Jehova ang imong mga kasakit ug kaguol ug nakasabot siya kung unsa ni kalisod para nimo. Dili gyud niya baliwalaon ang imong mga luha. Gani, iya ning gitigom kay importante ni para niya. Sama nga importante kaayo para sa usa nga nagbiyahe ang tubig nga iyang gidala. Sa Salmo 139:3 ato mabasa, "Sinati ka Jehova sa tanan akong dalan." Nakita ni Jehova ang tanan nimong ginahimo, pero nagpupos lang siya sa maayong mga butang nga imong gihimo. Ngano? Kay gipabilhan niya ang tanan nimong paningkamot nga mapalipay siya. Pinaagi niining makapahupay mga teksto nga iyang gipasulat diha sa Biblia sa magbiingon si Jehova. Gusto kong mahibalo ka nga gimahal di ka pag-ayo ug importante kaayo ka para nako. Pero sa ato nang nahisgutan sa miaging mga parapo, gusto ni Satanas nga patuuhon ka nga wala ka higugmaan ni Jehova. Maong kung naay mga higayon nga magduha ka kung gimahal ba ka ni Jehova, pangutan na ang imong kaugalingon. Kinsa may akong tuuhan, ang amahan sa bakak o ang Dios sa kamatuoran? Juan 8:44 ug Salmo 31:5. Para po 9 pangutana, unsay gipasalig ni Jehova para ni adtong mga nahigugma niya? Una-una kung unsay pagbati ni Jehova ni adtong mga nahigugma niya. Konsideraha kung unsay giingon ni Jehova kang Moises ug sa mga Israeliton. Ang Exodo 20:5-6 nagingon, "Ayaw gyud ko nila o katintal sa pag-alagad nila, kay ako, si Jehova nga imong Dios, mo'y Dios nga nangayog eksklusibong debosyon. Ang silot sa kasaypanan sa mga amahan, akong ipahamtang sa mga anak. Sa ikatulong henerasyon ug sa ikapat nga henerasyon ni atong nagdumot nako. Apan magpakita ako og maunungong hugma hangtod sa linibo ka henerasyon ni atong nahigugma nako ug nagatuman sa akong mga sugo." Si Jehova nagsaad nga padayon siyang magpakitag maunungong hugma sa mga nahigugma niya. Ang iyang giingon nagpasalig nato nga ang atong maunungong Dios dili kay igurang modawat og gugma gikan sa iyang mga magsisimba, kundi pakitaan pud niya sila gugma imong balos. Maong kung naay mga higayon nga nagduha-duha ka kung gimahal ba ka ni Jehova, pautan na ang imong kaugalingon. Gimahal ba nako si Jehova? Dayon hunahunaan ni, kung gimahal nimo si Jehova ug naningkamot ka nga mapalipay siya, makasalig ka nga gimahal kaniya pag-ayo. Sa ato pa,
Kung wala ka magduha nga gimahal nimo si Jehova, wala pud kay rason nga magduha nga gimahal ka niya. Makasalig gyud ka sa iyang gugma ug pagkamaunugon. Para po Jis ug 11 pangutana. Unsay gusto ni Jehova nga imo hunahon bahin sa lukat? Pamalandunga ang lukat. Ang halad lukat ni Jesucristo mao ang kinadakang regalo ni Jehova para sa katawan. Pero regalo pud ba kini ni Jehova para nimo mismo? Oo. Konsidera ha ang kasinatian ni Apostol Pablo. Nakahimo siyang seryosong mga sala sa wala pa siya mahimong Kristohanon o kinahanglan siyang makigbisog sa iyang mga kahuyangan. Pero kumbinsido siya nga ang lukat mo'y personal nga regalo ni Jehova para niya. Ang Galatia 2:20 nagingon, ako gilansang sa istaka uban sa Kristo. Dili na ako ang nagkinabuhi, kundili ang Kristo na ang nagkinabuhi nga nahiusa kanako. Usa karon ako nagkinabuhi sumala sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Kinsa nahigugman ako ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Hinumdumi nga si Jehova ang nagpasulat ni ining mga pulunga kang Pablo ug ang tanang nasulat diha sa Biblia gisulat aron tudluan ta. Usa ang gisulat ni Pablo nagpakita nga gusto ni Jehova na isipon nimo ang lukat ingong iyang personal nga regalo para nimo. Kung ingunana ang imong pag-isip sa lukat, mas makumpinser ka na personal gyud kang gimahal ni Jehova. Mapasalamaton ta kang Jehova kay iyang gipadala si Jesus dinhi sa yuta aron mamatay para nato. Pero nga ba'y laing rason kung nganong mianhi si Jesus sa yuta? Gusto niyang isulti sa uban ang kamatuoran bahin kang Jehova nga Dios, apil na kung unsay pagbati sa atong amahan bahin nato nga iyang mga anak. Kung giunsa ta pagtabang ni Jesus nga musalig sa gugma ni Jehova. Para po 12 pangutana. Nganong makasalig ta sa giingon ni Jesus bahin kang Jehova? Sa dinhi pa si Jesus sa yuta, daghan siya gisulti bahin kang Jehova ug sa iyang personalidad. Daghan gyud rason nga musalig sa giingon ni Jesus bahin kang Jehova. Ngano? Kay dugay na kayo silang nag-uban dito sa langit sa wala pa moanhi si Jesus sa yuta. Nakita ug naobserbahan mismo ni Jesus kung unsa kadako ang gugma ni Jehova sa iyang matinumanong mga alagad dinhi sa yuta. Giun sa pagtabang ni Jesus ang uban na musalig sa gugma ni Jehova. Para po 13 pangutana. Unsay gusto ni Jesus nga atong isipon bahin kang Jehova? Gusto ni Jesus nga isipon nato si Jehova ingong atong amahan. Sa mga ebanghelyo, kapig 160 ka bisis nga gitawag ni Jesus si Jehova ingong amahan. Ug dihang nakigistorya siya sa iyang mga sumusunod, migamit siya mga pulong sama sa inyong amahan o inyong langitnong amahan. Mateo 5:16 ug 6:26. Ang study note sa Mateo 5:16 nagingon, ang mga alagad sa Dios kaniadto migamit og daghang mga titulo nga nagpakita sa paghalangdo ni Jehova, sama sa labing gamhanan, ang labing hataas ug ang dakong magdalalang. Pero si Jesus kanunay migamit og simple ug komun nga termino nga amahan aron ipakita nga gusto sa Dios nga makigsuod sa iyang mga magsisimba. Klaro nga gusto ni Jesus nga isipon nato si Jehova ingong mahigugmaong amahan, kinsa nahigugma sa iyang mga anak. Atong hisgutan ang duha ka pananglitan kung giun sa paggamit ni Jesus ang pulong amahan. Para po 14 pangutana. Giun sa pagpakita ni Jesus na ang matagusan nato bililhon sa atong langitong amahan. Una, konsideraha ang giingon ni Jesus diha sa Mateo 10:29 ngadto sa 31. Kini nagingon, dili ba ang duha ka guriyon ginabaligya lang og usa ka sensilyo nga gamay pili? Apan walay usa kanila ang mahulog sa yuta nga dili mahibaluan sa inyong amahan. Nahibalo pa gani siya sa gidaganon sa buhok sa inyong ulo. Usa ayaw mo kahadlok, mas labaw mo bili kaysa daghang guriyon. Ang mga guriyon mao'y gagmayng langgam nga dili gud makahimo sa paghigugma o pagsimba kang Jehova. Pero ang matag guriyon bililhon sa atong amahan. Kani mahibaluan niya kung naay usa niini nga mahulog sa yuta. Kung gipabilhan ni Jehova kini nga mga langgam, labaw na gyud nga gimahal o gipabilhan niya ang matag usa sa iyang matinumanong mga magsisimba nga nagalagad niya tungod sa gugma. Nahibalo pa gani siya sa gidaghanon sa buhok sa atong ulo. Bahin niini, ang study note sa bersikulo 30 nagingon, kay nahibalo kayo si Jehova bisan niining ginagmayng mga detalye,
Nagpakita ni nga interesado kayo siya sa matag usa sa mga sumusunod sa Kristo. Klaro nga gusto ni Jesus nga mutuo ta nga bilihon ta sa atong langitnong Amahan. Hulagway para sa parapo 14. Giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga obserbahan ang goryon nga ilang nakita. Ang iyang mga tinun-an naminaw pag-ayo niya. Caption: kung gipabilhan ni Jehova ang mga goryon ug nahibalo pa gani siya kunay usa niini nga mahulog sa yuta, mas labaw nga iya kang ipabilhan kay matinumanon kang nag-alagad niya tungod sa gugma. Para po 15 pangutana. Unsay imong makatunan sa giingon ni Jesus sa Juan 6:44 bahin sa imong langitong Amahan? Matikdi ang laing higayon nga gigamit ni Jesus ang pulong Amahan. Ang Juan 6:44 nagingon: walay tawo nga makaari kanako gawas kun siya gikabig sa Amahan, kinsa nagpadala kanako, ug banhawon ako siya sa katapusang adlaw. Ang imong langitong Amahan mismo ang nagkabig o mahigugmaong nagdala nimo sa kamatuoran. Nganong gikabig kaniya? Kay naa siya'y nakitang maayo diha sa imong kasing-kasing. Ang study note sa Juan 6:44 nagingon nga posibleng naa sa hunahuna ni Jesus ang giingon ni Jeremias diha sa atong timang teksto. Tungod sa akong maunumong gugma, ikaw akong gikabig nganhi kanako. O sa footnote, mao nga padayon kong nagpakitag maunumong gugma kanimo. Jeremias 31:3. Hunahunaa lang kung unsay gipasabot ni ana. Ang atong may gugmaong langitong Amahan kanunay nagtan-aw sa atong maayong mga hiyas nga tingali wala nato makita sa atong kaugalingon. Para po 16 pangutana sa A. Unsay gustong itudlo ni Jesus kanato ug nganong angay tamutuo niya? Pangutana sa B. Sa unsang paagi mas makumbinser ka nga si Jehova ang Amahan nga imong gikinahanglan? Pinaagi sa pagtawag kang Jehova imong atong Amahan sa magmingon si Jesus: si Jehova dili lang kay akong Amahan, imo pud siyang Amahan. Ug sigurado ko nga gimahal ug ipabilhan kaniya pag-ayo. Kung naay mga panahon nga magduha-duha ka kung gimahal ba ka ni Jehova, pangutan na ang imong kaugalingon. Dili ba angay lang nga musalig ko sa giingon ni Jesus kinsa nakaila pag-ayo sa Amahan ug kanunay nagsulti sa tinuod? Di ay dugang impormasyon. Ang Amahan nga gikinahanglan natong tanan. Kining mga pulunga makita sa introduksyon sa librong Pakigsuod kang Jehova. Bahin sa katuyuan ini nga libro kini nagingon: masabtan nato nga si Jehova mao ang Amahan nga gikinahanglan natong tanan. Kay siya gamhanan, makatarunganon, maalamon ug mahigugmaon. Siya dili gyud mobiya sa matinumanon niyang mga anak. Ang usa ka sister nga gimaltratar sa iyang Amahan sukad sa bata pa siya, mingon kung sa unsang paagi kining libro ka nakatabang niya. Nagtudlo ni nako nga ang pulong Amahan dili angay kaadlawan. Nasabtan na nako karon kung unsa ang maayong Amahan. Naibalo ko nga giisip ko ni Jehova ang iyang anak. Ako siyang giisip imong akong Amahan. Kung man mabasa ang libro, ang laing magbabasa mingon: si Jehova gyud ang pinakamaayong Amahan. Aron mas makumbinser ka nga si Jehova ang Amahan nga imong gikinahanglan, pwede nimong himong study project ang pagbasa ni ini nga publikasyon. O kung nabasa na nimo ni kaniadto, pwede ni nimong basahog balik. Padayong paliguna ang imong pagsalig nga gimahal ka ni Jehova. Para po 17 pangutana. Nganong kinahanglan natong paligunon ang atong pagsalig nga gimahal ta ni Jehova? Kinahanglang padayon natong paligunon ang atong pagsalig nga gimahal ta ni Jehova. Sa ato nang nakatunan, ang atong kaaway nga si Satanas naningkamot pag-ayo nga pahunungon ta sa pag-alagad kang Jehova. Dili gyud siya mohunong sa iyang paningkamot nga patuokon ta nga wala ta higugmaan ni Jehova. Pero di gyud ta magpadaog kang Satanas. Para po 18 pangutana. Sa unsang paagi mapaligo nimo ang imong pagsalig nga gimahal ka ni Jehova? Aron mulikon ang imong pagsalig nga gimahal ka ni Jehova, padayon siyang hangyua nga tabangan ka nga lantawon ang imong kaugalingon sama sa iyang paglantaw kanimo. Konsideraha kung unsay giingon sa mga magsusulat sa Biblia bahin sa gugma ni Jehova. Unahunaa kung unsay iyang pagbati ngadtong mga nahigugma niya, nga dili kay igo ra siya modawat og gugma, kun dili magpakita pud siya gugma imong balos.
Pamalandunga kung nganong angay nimong isipon ang lukat imong personal nga regalo para nimo. Ug salig sa giingon ni Hesus nga si Jehova ang imong langitnong amahan. Makatabang na aron nga kun naay mangutana nimo, sigurado ba gyud ka nga gimahal ka ni Jehova? Dili na ka magduduha sa pagtubag. Oo, gimahal ko niya. Ug naningkamot ko nga ipakita ang akong gugma kaniya kada adlaw. Unsay imong tubag? Nganong kinahanglan ta motuo nga gimahal ta ni Jehova? Unsay makatabang nato nga motuo nga gimahal ta ni Jehova? Giun sa tabag-tabang ni Hesus nga musalig nga gimahal ta ni Jehova. Awit 154. Gugma nga dili molubad. Katapusan sa artikulo. Tunanang artikulo 34. Kining artikuluha tun-an sa simana sa Oktubre 27 hangtod Nobyembre 2, 2025. Salig nga gipasaylo na ka ni Jehova. Temang teksto. Imong gipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Salmo 32:5. Awit 3. Among kusog, paglaom ug pagsalig. Focus. Kung nganong kinahanglan tang mosalig sa pagpasaylo ni Jehova, o kung giun sa pagpakita sa Biblia nga pasayloon ta ni Jehova kung maginulsol ta. Para po 1 ug 2 pangutana. Unsa himuon ni Jehova para niadtong mga naginulsol? Si Haring David nakahimog seryosong mga sala. Maong nahibalo siya kung unsa kabugat ang bation sa usa tungod sa nangaging mga sala. Pero kay sinsiro siyang naghinulsol, ipasaylo siya ni Jehova. Napayan pag-ayo si David kay nasabtan niya nga gipasaylo na siya ni Jehova. Sama kang David, mapayan pud ta kung madawat nato ang kaluoy ni Jehova. Makapahupay gyud ang pagkahibalo nga si Jehova anda mo pasaylo sa atong mga sala. Bisag unsa pa ni kaseryoso, basta sinsiro tang maginulsol o tug-an sa atong mga sala ug maningkamot nga dili na nihimuon mag-usab. Ug makapalipay gyud ang pagkahibalo nga dihang mo pasaylo sa Jehova, iya na gyud ning kalimtan. Nasama bag wala ta makahimog sala. Hulagway para sa parapo 1 ug 2. Si Haring David naglingkod sa beranda nga nagtugtog og alpa ug nagkarta. Description o caption. Si Haring David naghimog daghang awit nga nagpakita kung unsa ka mapinasayloon si Jehova. Para po 3 o 4 pangutana. Unsay gibati sa usa ka sister human siya mabautismuhan ug unsay atong hisgutan niining artikuluha? Pero naay mga higayon nga malisdan ta nga mosalig nga gipasaylo na ta ni Jehova. Konsideraha ang eksperyensya ni Jennifer nga nagdako sa saksi nga pamilya. Sa teenager pa siya, dubli siyang pagkinabuhi. Sikreto siyang mihimog daot ang mga buhat. Sa ulahi, ibalik siya kang Jehova ug sa ngadto